kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Rakanas. Kini ang tulumanon nga magkahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. BagOng Bayani. Pero yun ang takaron ang suwat tampo nga gipadagi kan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag singan nga Jona. Maayo ra ang akong pagpanarpaw sa bangko apan di malas ko sa gugma. Naibawan ako nga nagpinuang sa among relasyon si Glenn. Busawa ko magduha-duha og pagpakigbuwag niya. Pasalamat talan sa ko nga sa panahong broken-hearted ko na si Jet, ang bayot na kong higala ug kauban sa trabaho. Pagkasayo ni Papa sa gibuhat sa kong uyap nga di kanako, nga gipasakitan ko, nasuko siya ni Ining ug nagpahat. Nakulbaan si Mama kay putong baya kayo si Papa. Usa kay gayo ni Ana, samtang nag-mall me ni Jet. Wa ko damha nga, masaksiyan ako usab ang kadukirok ni Glenn. Dito sabdi ay siya sa maong mall, kauban ang siksing babay. Usa ka adlaw nga Sabado ni Ana, samtang nipahuway ko kay white trabaho sa bangko. Nisud sa kong kwarto si Mama, kay na ako no ko'y bisita, si Glenn. Nagkuyawan mi kay nagbahad baya siya si Papa Enrico. Gusto na mong pagduwa-duwa sa pagbati sa mga babae, uy. Kahadluki ang gaba, ang karma. Mahal ta ka, sweetie. I love you. Baga kang now? Call me whatever you want, pero gusto lang kong mahibaw ka nga gimahal, tika. Gahigugma, tika, sweetie. Sakpak ko nimo. Aron makaamgo ka. O aron masayod ka nga, dili ko masayon-sayon nga klase sa pagkababay. Kung sa'y gusto mo nga akong buhaton, anong imo na ko mapasaylo, please. Sultihi ko kay ako nang himuon. Kalimti ang tanan bahin nato, Glenn. Kalimti ko kay kalimta na sa tika. Please, please, ayaw kong tuluin nga kalimtan ka. Kasultihan talang ka. Karong nasuta na ko nga gimahal di iti kapag ayaw. Magpabilin ka na diri sa akong dugan, hangtod-sangtod. Siguro ka nga final na gid ang imuhang desisyon nga mubuwag na gid niya. O, Ma. Dili na gyud ko niya. Naabo ko'y nindot kaayong plano para sa kong kaugalingon, Ma. O para ninyo ni Papa. Salamat, Jona. Nak. Wagin ko mahimutang nga naghuna-huna na. Dinhi naman ginunda to ang tao nga akong gikalagutan kay nipasakit sa imong balatian, Jona. Na, Oh, Pa. Pasalamat magani ko nga hinanok kay kas pagkatog, Enrico. unsa man, nagsabog na sad siya nimo, ha? Tigalig, nagpaluoy-luoy. Basin baya og madar sa punya kaniya, ha? Maugid pa. Nagsamok-samok yun. Pero ako siyang ginispatsar pa. Naglagot ko ato niya. Dili na ko niya mahimong buangon kay di nagyug ko niya. Kontra ko kayo ng tao nga sama niya, nak. Kaya ako sa batanon pa ko. Huwagid ko'y babae nga gipasakitan o gipahil.
qualified na yan. Nga mo apply para States. 3 years na ba yan ka din sa bangko? Maayo ka nga akong i-grab ka na nga opportunity, Jet. Oh, ikaw good. O sa may mong plano yan? Mularga ko, Jet. Ipananghit ko ni nilang mama o papa. Okay, go. Great opportunity ka na ni mo yan. Bitaw day, Jona. Maayo naman ang imuhang posisyon diha sa bangko nga imong gitrabahuan, di ba? Ma, pa. Taas pa akong panghandoy alang sa mamahimo ko niyang ugma. Di ko gusto nga mas stagnant ko kung asa man ko karon. Gusto pa ko mo explore for the better. Imuha gideming biya din ni mama ni mo, day. Papa Enrico, akong pangayoon ang inyong pagsabot ni mama ni Higayo na pa. Seryoso ka na ba yun anang ipadautin ni mo karon, Jona? O lagi pa. Seryoso ko. Interesado kayo kung makaadto og States aron manarbaho ko dito. Ikaw diha, Carmeling. Unsa man ka? Muuyon ka sa gusto aning atong anak? Ni ako aron pugnan ka, sweetie. Ayaw pa dayon sa imuhang plano. Oh, naunsa ka, Glenn? Kinsagod ka aron pugngan ko. Pagawas na ko sa bangko nga akong kitrabahoan, dito na sa gawas si Glenn. Gusto ko no niyang pugngan ang akong giplano nga mularga sa States. Wa ko mahimuot siyang gibuhat pasela kaysa pagkatinuod lang. Wa na siya apil sa akong mga pangandoy. Dili na siya kabahin sa akong kinabuhi. Ako pagihapon ang Glenn nga nagpangga og nagmahal na. Oh, nagpangga og nagmahal nako? O ni pasakit na ako og maoy ni guba sa akong pagsalig diha nimo. Sweetie. Sweetie, please. Please, sweetie. Maluoy ka na ako. Gisakitan na kayo ko. Please. Bisag kaluoy, wa ka na mapaabot pa nako, Glenn. Grabe ang pagpasakit nimo nako. Ang imong kaway batasan o kaway respeto mo ay naglaksi sa pagbati nako diha nimo. Sweetie. Paghilom mo Sweetie si mong mata. Pakauwaw man lang ka. Sweetie, I love you. I hate you. Cheater ka. Liar ka. Nagbasol ako sa akong nahimo. Pero karon, natugkad na ako unsa da ikaka-importante alang nako. Oh, hala no? Asa naman ditong imong gitakin-takin nga sexy kayong babae, Glenn? Giitsapera ka? Maong ani na pod ka balik na ko, mao ba? Ha? Bullshit! Mas bugat ka diri sa akong kasing-kasing. Mas gipili ti ka kay ato niya. I love you so much, my sweetie. Please, pasaylo ako. Paghilom mo, Glenn! Mamatay pa ka? Oh, sweetie. O Yads, ayaw pa dati mo ang kalagot niya, ha? Mas tris na imong beauty, Yads. Pasayloon lang gidunta ko sa Ginoo, Chet. Kaysa akong kasuko niya, nakapanungogit ko.
Iya, asa man tapaingunan ni Ron? Asa man taan ning dapitas downtown? Larsyan ta mga onjet. Ikaon ko barbecue ning akong sapot karon. Sige na. Pagpili og unsay mo ipaluto diha. Okay, Yods. Ma, pa. Nakapasar ko sa virtual interview sa akong gi-applyan nga bangko dito sa Florida. Oy. Mao ba di ay, na? Ikaw ra may malipay anang balita ni mo, day Jona. Nagsabot na beta ni bahina ha, ma? Pa? Oo. Pero, day, karon pa lang gani, gibati na namo ni mama ni mo ang kamingaw ni Munak. Sige lang. Kay ako sa akong bahin, magpakaligon ko para sa katumanan sa imuhang mga pangandoy na. Salamat gid kaayo, ma. Igo na gid kaayo nang makapadasig na ako, ma. Asasab ko, nak. Sama ni mama ni mo, magpakalig-on sab ko aron suportahan tasab ka sa imuhang nindot kayong pangandoy, Jona. Anak. Salamat gid kaayo ninyo, ma, pa. Nalipay gid kaayo ko karon sa ako nabati gikan ninyo. Salamat gid kaayo sa inyong suporta. Nahibaw ko nga gipugos lang gid nilang mga magpapa. Ang pagpakita silang suporta. Bisag ang tinuod. Supak ang ilang balatian. Pero kining akong gibuhat. Dili ni kay alang ras akong kaugalingon. Kundili para nilang mama o papa. Oh. Wala. Si Glenn. Ganun hiya naman sa siya. Day Jona, pastilan tay. Ang imo ba ng ex na si Glenn ang niya? Di na gid malabuan ang kabagagnaong ang tawhana, ma. Lakaw be, sugata dito. Niara ba si papa nimo? Tingali unsa unyay buhaton adto anang tawhana. Nasukura ba gyud to? Pahamak yun ang tawhana, oy. Ay da, marag masok magana siyang Papa Enrico. Jona! Nga pang niya naman pud ka. Sweetie. Paghilom, uy. Sweetie si mong kabuang. Ikaw ba? Gahi ka kag-usa? O baga lang gid kay kagnaw nga dili na ginamadutlan og kauwaw? Kung sa may tuyo ang tawhana. Oh, hala, si Papa. Nakuyawan ko atong tungura, kay nakaabot naman gyud sila si Papa. Pinangga kay ko sa kong amahan, mahinungdan nga labihan ko niyang suko akang Glenn. Mga kasama, atong sundan ugma,
ang laing sumpay sa suwatampo ni Jona dinining atong tulumanon, BagOng Bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini agipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon kisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorta. Kini si Priscilla Daganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw.